unang panahon, kaysa unang panahon. Sa una kong manguyag ka, lang magsita ka. Pero karon kay high-tech na cellphone na'y gamiton. Kung manguyab ka, halatik sanra. Kung sugton, halo ka ng cellphone. Labi na yodog maguyab na cellphone na'y nasayon. Kaya red kulis o garay isis, mahuray nakabalo. Kinahanglan ko ang imong reply nga kanang tinud-anay. Pagdalig reply ayog dugay-dugay, kaya ang cellphone mo patay-patay. Ang akong cellphone nakagubahon, dila mo tingog ang ringtone. Ang akong cellphone nakaratohon, nindot ni kay dili kawato. Boy, patawad mo. Lahat ang panahon, kaysa unang panahon. Kaysa una kong manguyag ka, kinahanglan mamisita pa. Pero karon kay high-tech na cellphone na'y gamiton. Kung manguyab ka, halatik sandra. Kung sukong halok ka ng cellphone. Labi na gyurog maguyab na cellphone ray nasayon. Kay ang ring calling o ang right message, mauray nakabalo. Kinahanglan ko ang imong reply nga kanang tinud-anay. Pagdalig reply ayag dugay-dugay, ka ang cellphone mo patay-patay. Ang akong cellphone nga kabatohon, di na mo tingog ang ringtone. Ang akong cellphone nga baratohon, nindot ni kay dili kawato.